Kapin libo ka mga newly hired enumerator, encoder o verifier ang gipailaom sa training alang sa pagpahigayon sa listahanan 3 household assessment sa DSWD. Gilaumang i-deploy na sila sa Oktubre 28 kundi ang target nga ma-assess ang kapin sa 800,000 kapanimalay. Ani report ni Jaira Mundes. Nagpahigayon og simultaneous training ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD 11 sa kapin usa ka libo nga newly hired enumerators, encoders ug verifiers alang sa ilang National Household Targeting System for Poverty Reduction kun listahanan. Ang listahanan 3 household assessment ang mahimong basihan sa mga programa sa DSWD sama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps. Gipang bansay ang unang batch nga enumerators nga gikan sa Davao del Norte nga mao'y mag house to house alang sa pag-assess sa socio-economic condition sa usa ka pamilya. So hindi po talaga pwedeng community assembly. It should be house to house to really see the parang real picture kung sino at saan yung mga poor household natin dito sa Region 11. Okay, ang una mong buhaton, ma'am, is to ensure dapat na in every municipalities, ensure na itong mga community map, barangay map, no, kasi mumagot ang mga bases para sa deployment sa enumerators. Gihimo ang NHTS training aron masiguro nga sakto ang pag-encode sa household assessment nga makolekta sa enumerators nga i-deploy sa managlahing lugar sa Rehiyon 11. Anaa sa kapin 800,000 kapanimalay ang target nga i-assess sa listahan ng 3 karong tuiga sa Rehiyon 11. For the encoders, it's very important that they have to correctly and accurately encode the household assessment forms, wherein the household assessment forms are actually collected by the enumerators through the house-to-house visit. Magpadayon ang NHTS training hangtod Oktubre 25. Sa Oktubre 28 na sab ang ilang deployment alang sa region-wide household assessment. Jaira Mundes para sa Bayan.